Sa di pa nato sugdan ng atong topic, basahon sa nato ang Roma 3:23. Ang tanan nakasala ug wala makaabot sa himaya sa Dios. Kay di man perpekto ang tao sa kalibutan, di jud malikayan ang panagbikil. Pero sa unsang paagi kita makipag-peace sa uban? Ang Biblia na ay maayong tambag. Gidescribe sa Biblia ang atong Creator ingong ang Dios sa kalinaw. Gusto sa Dios nga ang iyang yutan-ong mga anak peaceful sa usag-usa. Atong isgutan ang tulo ka butang nga atong mahimo sa pakipag-peace sa uban. Number 1, magpasaylo. Kung sa giingon sa Colossus 3:13, padayon sa pagpailog sa usag-usa. Og kinasingkasing nga magpinasaylo ay, kung ang usa dunay reklamo batok sa lain. Sama nga ang Dios kinasingkasing nga nagpasaylo kaninyo, kinahanglang buhaton sab ninyo kana. Pero lisod magpasaylo, di ba? Siguro naa kay rason sa pagreklamo. Maong gilikayan to nimong tawo nga nakasala nimo. Siguro moingon pud ka, nga kinahanglan nga siya muuna nga mangayog pasaylo. Pero kung wa siya kabalo nga siya ang nasayop, o nagtuo siya nga ikaw ang nasayop, sigurado nga ang problema di masulbad. Kay pareho man mong duha nga di mo dawat og sayop. So unsa imong mahimo kung ing-ana ang sitwasyon? Sunda ang tambag sa Biblia nga kinabubot-ong magpasaylo. Samot na kung gamay ra ang problema. Una-una ra gud, kung gilista pa sa Dios ang atong mga sayop, napakaatay na nga iatubang sa iya. Ang Biblia nag-ingon sa Salmo 103:8-14, ang Dios maluluyon ug mabination, dili daling masuko ug dagaya sa maunumong gugma, kay nahibalo siya pag-ayo sa atong pagkaumol ug ginahinumduman niya nga kitaabog. Napay giingon sa Biblia nga siguradong makatabang nato. Basahon nato ang Proverbio 19:11. Ang lawom nga pagsabot sa usa ka tawo mupugong gayod sa iyang kasuko ug dalaygon siya kung palabyon niya ang sayop. Kung lawom lang jud atong pagsabot sa usa ka tawo, masabtan nato kung anong nabuhaton nila o nasulti to nila. So pangutana ang imong kaugalingon. Ang nakasala ba nako, di kapoy lang, or naisakit, o na-pressure? Kung imong masabdan ang tinuod nga motibo, pagbati, o kahimtang sa uban, makatabang ninimo nga maminusan ang imong kasuko, o palabyon na lang ang ilang sayop. Number 2, storyahe siya. Storyahe siya kung unsay iyang gibuhat sa imo. Basahon nato ang Mateo 18:15. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya, o isulti kaniya ang iyang sayop nga kamukamo lang, pero nganong lisod man himuon. Kaya ang negatibong pagbati, sama sa kahadlok, kasuko, o kaulaw, siguro makapugong nimo sa pagduol sa tao para masulbad ang problema. Siguro gusto nimong isulti sa uban ang imong problema para labanan kanila. Pero kung maunay mong himuon, siguradong makapasamot lang sa away. Pero unsa imong mahimo? Kung grabe ang problema, ug murag di nimo kayang ipalabay, duula siya og istoryaha. Ayaw paglangan, kay basin mo dako ang problema. I-apply ning tambag ni Jesus sa Mateo 5:23-24. Kung magdala ka sa imong gasa ngadto sa halaran, ug didto mahinumdum ka nga ang imong igsuon may kahiubos kanimo, biyahe ang imong gasa atubangan sa halaran. Ug lakaw, pakigdait una sa imong igsuon, ug humanyana, balik ug ihalad ang imong gasa. Matod pa ni Jesus, duula siya. Wala ningon si Jesus nga ipanabi sa uban ang problema. Nindot pud kaayo ang giingon sa Proverbio 25:9. Pakighusay sa imong isig katawo, apan ayaw isulti ang sekreto sa uban. Pakigsulti sa iya nga malinawon. Ayaw ukit-ukita kung kinsay sakto o kung kinsay sayop. Kaya ang imong tuyo kay makipag-peace sa iya. Number 3, magmapailubon. Kung sa gingon sa Roma 12:17, kung himuan kag dautan, ayaw balos og dautan. Pero nganong lisod man magpailob? Kay kung di siya mo sanong sa una nimong paningkamot nga magkauliay mo, basig mo surrender ka dayon. Mao nang pasay imong pailob, kay ang mga tao laylahig kinaiya ug laylahi pud tag level of maturity. Ang uban dugay maulian, ang uban dali ra. Mao nang padayon gihapon sa pagpakitag kaayo o gugma nila. Basahon nato ang Roma 12:21. Ayaw padaog sa dautan, kundili padayong dauga ang dautan pinaagi sa maayo. Sa pagpakigpis sa uban, kinahanglan maningkamot nga magmapainobsanon, masinabuton, mapailubon og mahigugmaon.